Kumusta ug mayong hapon mga ka-listeners. So karon inyohan ang mabati ang katong para ni sa mga nagpaabot no sa sumpay sa drama nga Mangtas. So part part 8 na ba ito mga ka-listeners? Nalimot na ko. Part 8 no. Masayop pa butang na natin isa. Butangan na ito og na tawag na. Ay migas ang tiil agoy. Okay, part 8 lagi sa drama nga Mangtas no, part 8. Mga ka-listener, agay. Bayo. Migas eh. Maaks tiil, tamis siguro kayo. So mga ka-listener, mabati ninyo ron ang drama nga Mangtas part 7. So ato gyud nang ipadayon kay daghan niya ang mga bag-ong listener nga gasige gyapon pangita sa sumpay no. Ug shout out ni Jennifer Hera no, mao ni siya kuan sige comment aning dramahan Mangtas kay bag-o pa man siyang nakapaminaw no. So iyang gisubay ron nya part 8 na ta Jennifer Hera no. Salamat sa pagpaabot. Nya pasensya kayo kay daghan nag-request kanang ayay mapriso ko asar kanang sumpay. So may lapas sa tagmurag upat na adlaw siguro no, wata ka upat na episode ang nilabay no. So ako nang gi-download man ang napulo ka live streaming nya ang pag-edit na kuwang sa 7 ka episode no. Problema kay nahut akong load. Igo ra gina-download nako ang napulo ka live streaming. Nahurot sa ang load nako mga ka-listener. So gut na kaning maka-upload baka ko padayon no. So oy sumni. Bantay tani ba sini. Nana po tong handulukay simbak ko. Oy. So tanawon lagi baka igo ba ni load mga ka-listener no. Mawin na problema nako mga ka-listener no kay alanganin napiki kay ba. Piki ko sa load. Wa manggutay kita sa pamatay kita kayo good. Mura ko dibalik sa sinugdanan ba. Mga sana ay mga ako nanawagan itong mga malumo kasing-kasing no. Ako nanawagan kaninyo sa pag nanuktok ako sa inyo kasing-kasing akong naamoy. Bitaw di mga ka-listener no, dipindi ra gina ninyo no, di ko mangayo ninyo kay maulaw ko. Magpasalamat ko balik ni kuan ni Ma'am Grace Blanca Flor no. Salamat kay Ma'am no kay bisan pa man naabot gyapon tayo na upload ba tungod sa imuhang kanang tabang no nga makapaload. Salamat kayo. Nya sa mga uban ning comment no nga gusto sad sila mohatag daw. Pwede inyohan na akong i-PM no sa ako ang Facebook no. Sa Facebook na lang ko niyo i-PM, dili lang dire sa YouTube kay delikado mangud pod og basig ka nang itawagan na ma-spam ba ang inyong mga comment no. Mao tag gi-delete na ko ako ang di kahoy na bilin ba. Gi-delete na ko ang number ng ibutang no. So pero nasib man ko na to ni Ma'am Grace no. Salamat kay Ma'am Grace no. So akong gi-delete ang akong reply atong ka Ma'am Grace nga kanang comment kay madlo kog ma-spam ba nya. Masig usa sinungdan ba no nga madaot ang channel no kay abi pa lang kanang gakuan ta no ga sige tag sige tag pangayo ni. So ako ra gi-delete katong mga ganahan mo hatag i-PM na lang ko ninyo sa akong Facebook no ug sa naamo ko Facebook nya Facebook page po no John Kent Anota. So i-PM na lang ko ninyo sa mga ganahan mo hatag no kay salamatan gyud ako nagdako no dili sa kong ubalibad kay kinahanglan man to
medyo maulaw ba pag kumangayo nyo kay pareha ba tagalisod mga kalisinero no? Sa mga ganahan lang ug wala ayan na po niyo pug sano wala po kay pareha ba tagalisod sa ako lang side mga kalisinero no nga kabantay mo sige kung pangahoy ba mo gulay trabaho gud mga kalisinero nga kanang na mga kwarta ko ba wala ko lang trabaho ba gawa sa ako ang dire YouTube channel ba so ang akong saligan sa YouTube ra nya kay ugwa ko masweldo ng YouTube minghoy sige ako pangahoy kay madyo na lang makatipid-tipid ba nga na itaas naman kayo kong intro no so sige layunan sa paminawan ninyo ang drama nga mangtas no part 7 taasan na kong intro salamat kayo okay gisera ni Dr. Mon si Bulhog nga gipalayas kuno ni Father Norman si Kanuto sa simbahan kay nangawat kini apan dili siya makatuo sa gisulti sa doktor. Naputol ang ilang panagisulti kay may nakitang tao ang doktor nga naghupo-hupo sa palibot. Ikuha nini ang rifle o ipangita ang tao. Apan wa siya nakita si Bulhog. Gisera ni Dr. Mon si Father Norman labot niini. Wa sila ing gidudahan si Clark. Og nanganti nga may buhaton kon iya kining mapamantud-an. Unya gisuna sa doktor ang pari sa pagpatay ni Clark. Apan nangayo kining igo nga panahon. Si Clark usab gisera ni Samantha sa pagdaot ni Father Norman kang Kanuto sa iyang humilya. Apan gibaliwa kini sa nauna. Nagpanglingo-lingo si Miguela sa kibuhat sa gituoang pari. Nagasulti si Clark og Consaltino sa kapiligo sa pagpaniidibador og mga kaubanan kang Dr. Moon. Mipasabot si Clark. Unya gitigo ni Clark sila si Bador og mga kaubanan lakip si Kanuto og nakahisgot sa ilang plano labot ni Dr. Moon. Mga kasama niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangdas! Og timing kayo kay takdol ang buwan ug mga adlaw. Busa ato kining planuhon ang pag-adto sa rest house ni Dr. Moon. Karon, ay sabtanan ni Dr. Moon nga may nagpariid niya sa iyang rest house. Kinahanglang ibutang nato sa siguro ang tanan natong mga lihok. Kay takdol ang buwan ug mga adlaw. Ug nasabot na ako nga routine ug naanda ng tulumanon ni Dr. Moon. Nyawa siya sa rest house atol niya ng gabi una. Kami si Kanuto mao mangitag paagi nga ikasulti si Bulhog. Og kamuguban mo'y mubantay ug mag-aminaw sa palibot. Nga manigurong nga way si bisan kinsa nga maadto sa rest house niya ng higayuna. Abi ninyo, nagkasuroy na ko niya ng dapita. Yan tong unang manghigayon ako din sa isla. Din nagbisiklita ko. Og nahulagway ko pa sa akong huna-huna ang maong dapit. Og niya ang plano nga akong gidrawing. Og mao kini ang itong sundon aron mabutang nato sa siguro. Nga dili kita mamiligro. Pero Clark, ang mangtas, mao ka ng gabi una na tingguwa sa mangtas. Bitaw, Clark, bitaw. Namiligro tas mangtas, anak Clark. Mga igsoon, pamati sa mo. Minaw, mi. Pamati sa palihog. Dili ba sa atong kausa? Gitinguha nato nga ikabagat ang mangtas. Aron matapos na kining atong problema din eh.
Kung ikabagat na to ang mangtas niya ng gabi una, hanggang higayon na, mao ka na'y atong gipaabot o gustong mahitabo, dili ba? O kung sa may atong kabalakan, unsa pa may atong gikadlukan, kabisan nga pa na to siya makita, ato naman siyang gipangandaman. O dili ba, kamuray nag-ingon, nagipulaan mo sa pagpuyo sa kahadlok. Kung andam kong magpakamatay para ninyong tanan, dinhi sa isla pangandaman. Dili ba di usab kamo andam nga magpakamatay, nga kamo man mismo ang taga-isla pangandaman? Napasabot ko na ang tanang mga tanod o kalalakinan sa manta ng Miguela. Ug ang nakapadugang sa akong kaikag na sulparon yun ang iyong problema din eh. Kay daghan sa mga kababayin din eh. But-butabang o moapil na si kausa. Unsa? Mao ba, Clark? Mao na Sam. Nang, buot kunta silang pugnan. Pero ngano ko nung didan ko sila. Naglantaw man sila sa kaayuhan sa tanan. Nabinagyod sa umaabot sa ilang mga anak. Clark? Diyos ko. Tungod ning maong kalambuan, Sam. Dili lisod nga kabuton ang atong kadaugan uban sa pagbulig sa atong labaw nga makagagawom. Maong muhangyo ko ninyo, iampo ang among kalampusan. Kay way imposible sa gahom sa Dios. Kung aduna na'y pagtuo, nga dili lamang kutob sa pulong, apan ubanan usab sa buhat. Dili ba giingnan ko ikaw nga mangita kag batanon nga babay? Maoy muatiman mo dinhi, pader. Pastilan. May gihangyo ko, Dr. Mon, pero wa kini musugot. Oy. Ngano gud? Ikaw mo sa kapari nga Diyos nun, ligdong, way mansa ang pagkatao. Apan gusbat ng daan ang kinabuhi tungod sa pagkakriminal gibalibaran. Ay, ikaw kay Dr. Mon. Bitaw. Kumidya na, pader. Komedya, pero sakit, doktor. Unsa? Sakit? Kung ganong sakit man. Kaya nagtumo-tumo bagugo. Dili ba dahi tinuod ang akong gisulti? Dr. Mon, utang buot lang. Okay. Kining may ipangutana unta ko nimo. Kana kung dili nimo ikasuko. Ikasuko? Kaya nga no, unsa man din ha? May mo bang ako masahiran kung unsa ang rason ngano nga naglagot ka ni Clark og supak sa kausa nga iyang gitukod? Pader. Dili na matingali mahinungdanon nga masayod ka, di ba? Gusto na ko mahibaw. Gusto kang mahibaw kung nganong nasuko ko niya? Ngano nagdumot ka niya? May kalabutan ba kini sa mangtas? Oh. Ngano mura kag natuk ang Dr. Mon? May kalambigitan ka ba sa tinuray nga mangtas? O ikaw ba ang Pagasabton ko ba nga ang salabton mong pagkatawa? Mao ang pagyango o pagsanong sa akong pangutana? Wa ko masayod anang imong gipanulti, pader. Wa. Ug ayaw ipamugos na ako na may kalambigitan ko sa mangtas. Kay ikaw ra ang naghimo sa ingon. Suma. Unsay mo gibuhat niya doon sa kabatanon, naginganlan og dinsyang ng taga-barangay Tiaw. Nakikita na ng patay dito sa pagatpatan. Dr. Mon, Patiwas ako.
Magipatuo mong biktima sa mangtas apan di ay imong gilugos o pagkahuman imong gipatay aron malilong ang imong pagkamaniak. Gusto na, Dr. Mon. Wa pa ko mahuman. Imong gipatay sa paagi nga binuhatan sa mangtas. Utang bot, Dr. Mon! Gusto na! Wala tayo hangat pagpaginistoryan! Ayaw kalimot! Sa kong isugo ni mo bahay ni Clark, ha? Patya siya. Ayaw pa buta na siya mao'y makapatay ni mo, pader. Panuway sa tanang mga panuway ka, Dr. Mon! Panuway sa tanang mga panuway! Ah! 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 Napasabot ko ng tanang sakop sa kausa kung si Altino. Wa ko mo detalye sa mong lakaw. Apan mahinungdanon kahit kini para sa kasulbaran sa itong problema. Lakip ang mga tanod ako nang napasabot. Ug nasuroy na usab namo ang tanang mga kabayan. Na bisan dili sila magtukaw. Apan magbabinantayon karong gabi. Ug mangandam sa posibleng pag-atake sa mangtas. Titakdo lang buwan. Salamat kay mo, Clark. Sukad ba sukad? Wa kini na mo mabuhat. Apad karon, tungod mo, naikag ang tanan din sa barangay Tiaw. Natandog ang ilang karbo, aron manggilabot alang sa kasulbaran ng tanan. Og tungod kini nimo, Clark. Dili kini akong kabubuton kung si Altino. Kabubuton kini sa Dios. Sa atong Ginoong Hesukristo. Iampo ang among kalampusan, Sam. Iampo mininyo ni nang Miguela. Kanunay ko yun ikaw ang giampo, Clark. Bisan pagwa ka mo ingon. Samantha. Pag-amping, kay dili sa'yo ng inyong lakaw. Naging salamat, Sam. Salamat kita. Nabati mo ba, minahal kong Sofia Alexandra? Ang huni na kung gihalad kanimo. Nabati mo ba? Taktul na usab ang buwan. Magakos ug makauban ko na usab ikaw nining gabion. Inanay nang nahatagan og kahayag ang buwan. Lain na usab ngay gayon sa imong pagpakabuhi. Mahal ko. Maong bangon. Bangon na. Minahal kong Sofia Alexandra. Ablihan ko na ang imong lungon. Na. Karon, bangon, mahal ko. Bangon, Sofia Alexandra.
Andam na ba mo? Andam lamigay. Mayo, Andam lamigay. husto na karon nga igikan. Kay ngit-ngit na ang palibot. Tara ka mo. Kay naandam na ni Kanuto ang sakayan. Kamoy atong sakyan paingon sa rest house ni Dr. Mon. Sige, sakay na mo. Dali na mo, Saryo! Bador, panakay na mo! Sige na. Aron makapabugsay na ta. Tulo ang bugsay. Kami na'y mamugsay, Clark! Sige. Kay bulawanon ang matagutlo nga mulabay. Samanta gikulbaan ko, kitara karong duha ang diya sa bay. Ayaw kahadlok, Ma'am Miguela. Sama sa gisulti ni Clark. Dili kita ang ngayon nga magpadaog sa tong kahadlok. Kay mao kini ang makapuka nato. May pagtuo o pagsalig ta sa Ginoo. Ugway makapanghilabot nato kay naa siya uban nato. Samanta, magrosaryo ta og mga ni atong pangadjion nga panghingilin sa daotag mga espiritu, anak. Sige ma, magrosaryo ta. Iapil nato sa atong petisyon ang kalampusan nila ni Clark ug ang paghibalik sa matuod nga kalinaw sa tibuok isla Pangandaman. Animal. Giuhaw na sa kong babae. Shit. May gwapang babae nga misimba ka ganina nga taga barangay Sandayong. Lumoy kayang iyang kamot. Namikuha sa kong kamot sa iyang pag-amin. Kung kami palang untang duha niya itong hikayo na hayan, kiguroy ko na siya sud sa kong pinto. Pamin ako, Father Norman. Oo, anak. Niya nga akong kamot. Dawata. Oh, Father. Hinampak. Kalumoy siya yung kamot. Salamat, Father. Uy, sa pa yan, anak. Kinsa ganito'y pangani mo? Evelyn, Father. Wow, Evelyn. Kanindot si mo pangan. Kinsa ba'y kauban ni mo, Evelyn? Si Lola, Father. Si Lola Pasing. Okay. Evelyn na lang unta kang lola ni mo Pasing din sa simbahan. Ikaw, gid, Father. Si Augit kaayo ka. Asa pa mo lapitan ng puyo? Ha? Evelyn? Dili ko makatugi ni kung dili na ako siya makuha ang gabiuna. Dili yun. Atuon ko siya sa ila. Atuon ko siya. Dalion ko dighugas ang mga platong among gikanan. Nakapanira na bagha si Evelyn sa mga bintana. Evelyn! Evelyn, hain ka ba? Yara ko sa sud sa kwarto Lola Pasing. Namilo sa ugang ang mga linaban. Nakapanira na ka sa mga bintana. Takdol ra ba ang buwan? Wa pala. Ay, panira na, oy! Kinig apuha. Unaha ang pagpanira sa bintana. Unya na pamilo. Tanawa sa ugbali kung nasiradaan ba di mo ang pultahan sa atubangan. Kudalakan ba? Ola. Ay, kinig apuha. Uy, anak. Ingon-ingon pa kong Evelyn nga manira sa bintana o pultahan. Huwa pa man day ni dako masira og tarong ang pultahan din his kusina. Uy, nagkang-a pa man eh. Ay, ako day unang siradaan. Ay, Ginoo, akong siradaan. Kadit na. Ay, Diyos ko, magtas! Diyos ko, asa mo to kasi ka sa kusina? Mura magmilago po. Lola?
Lola Pasing! Lola! Uy! Kangit-kit ko din sa kusina. Lola, hain man kala. Nganong ngit-kit naman ni kusina. Napaong man ang suga. La! Lola? La! Ay! Kinuko! Ayaw! Uy, iko! Uy, iko ah! Kinahanglan ako kakarong gabi na Evelyn. Uy, iko! Magkulong ka ikaw. Oh, ay mong tingog! Father Norman! Ikaw ba niya? Father, ayaw! Ayaw, Father! Ayaw! Pagkalaming babayhana, bilhin pa. Di paningot, una kong maayo, una na ako siya makuha. Sama sa naandan, ari kumuagi sa likod ng bahin sa simbahan. Kay gawas ng ngit-ngit, siot kinindapita. Huwag ato na kumuagi sa suod pa ingon sa kumbinto. Magdali ko. Animal, ipaghot ko sa mga iro. Bullshit! Oh, sige, tanawang pag. Dili ba mo mahadlok mga iroa mo kung makita ninyo kining akong maskara nga sama sa irog hetsura. Hadlokon ko sila. Paghuton ko sila. O kung dili mahadlok na ko, umudas magyod. Sama sa bang mga iro nga akong gikasugat sa naging mga hikayon. Panigbason ko sila. O dunggab-dunggabon na sama gid sa agi sa bangis nga bangtas. Likadula ko nila. Sige! Dasmog mo! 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 Ay, salamat. Nianagil ko sa likod nga bahin sa simbahan. Mudirit siya akong suod. Kay wala ko gilak ang pultahan. Paliwan! Bultas! Panuway! Tabiana, ikaw! Din mang kagikan, pader. Nang lugos na po ka no, parehas na ko. Ano na ibaw man ka? Isundan ko na mo? O kung sa may tuyo ni mo na ko? Ha? Magpausap ka? Ha? Dabiana? Magpausap ka? Ayaw pagdol! Ayaw pagdol! Paakon tagit ka. Oh, di mo kong ipakuyuan o niya. Dili tika doolon? Mingaw na ko ni mo. Dugay na ko nagsipangita ni mo. Ang mausban ka. Ayaw ha! Ayaw! Ayaw kong lugusan. Dili ko ikaw luguson. Kung magkasabot ha, malipay pa ka. Huwag nga relax. Kalma lang. Malipay lagi ka. Ipasalig na ko na ni mo. Tagbaong tikang buanga ka. Basta ayaw pagdol! Ayaw ipaglihok. Kay dadon ko ikaw sa sul sa kumbinto o bilanggoon dito. Basta ayaw pagdol! Ayaw yun! Ayaw yun! Duulong tagi ka! Duulong tagi ka! Eh! Iya kong gidunggab! Animal! Dabiana, balik! Balik, animal! Dool na ta sa rest house ni Dr. Mon Clark. Kanang hayag. Mao na kanang iyang rest house. Giyon sila pagkaangkon og elektrisidad kanuto. Gahayag man ang maong rest house. Naman ay mga bildo bitaw sa atop anang rest house nga. O ingon ni bulog na ko nga diha sila magkuha ang kuryente. Mao ba? Ay mga solar panel di ay kanang maong rest house. Kung mao, advance na kanang maong rest house. Sukuhi sa kong hisayran nga halayo ka mo din sa sibilisasyon. Ha? O siya man ang imong gisulti, Clark? O yan na ito magsulti bahay na ka na to. Ang mahinungdanon ng mga nandam ka mo. Kay doon na lang ta. Bador. Manaog mo daang tulo. Aron makapwisto mo sa dapit. Inaasap na no.
aron na amo makabantay sa among gibuhaton ni Kanuto. Sige, amoy na hinay na migpaduol sa resource. Nagibaw na mag-un sa inyong buhaton. Pagampin mo. Sige, tuloy. Ayaw mo mga bro. Kamusap, Kanuto. Ayaw mo. Tana, Kanuto. Pag hinay-hinay nagpamugsay paduol sa resource. Clark. Satanas, anian usab ako nga nag-ampok kanimo. Ihatag na usab pagbalik ni Sofia Alexandra ang iyang kinabuhi. Sofia Alexandra, mahal kong asawa, bangon. Bangon aron makahalad na usab kita sa atong agahon nga si Satanas. Bangon, mahal ko. Mibangon na usab ako, Ramon. Sofia Alexandra, mahal ko. Kinahanglang mo patay na usab ako. Sofia, imo kong gituog. Ayaw kong tuka. Ayaw, mahal ko. Sofia Alexandra, ayaw. Salamat. Salamat, mahal ko. Gusto kong mukhaon o kasing-kasing sa mga lalaki. Sofia! Mahal ko! Sofia! Tuhan ako sa siya. Kita ako sa siya sa hanging itom. Aron mamitima. Paabuton ko ang iyang pagbalik. Aron sawan ako sa mo. Ang lawas ng kalipay. Ng kanunay ng gisawan. Matagtakdol. Ug sa himatayon sa buwan. Mami Kela. Samantha. Huwag ka pa malaki matug. Huwag pa ko ba't iagduka. Pero nakalahom na ang gabi, Ima. Bisan pag huwag ka pa bati agduka. Muhigda lang unta ka. Naunsa man ka? Doon na kay gipamati? Wa man. Unsay wa? Tingalib di ka lang musulti, ha? Wa lagi. Ayaw ko kabalaki. Nahadlok ka pa, ma? Nganong mahadlok man ko nga ni amanta sa suot sa bahay. May nanuktok. Shh! Hinaya ka ng tingog, ma. Ana, nanuktok na usap. Tingalig sila ka na si Clark, atong ablihan. Dili, ma. Pero tingalig si Clark. Dili ka na si Clark. Kaya kung siya pa, manangpit siya. Kurmaho, kinsa magkahati ay na. Maminaw lang ta, ma. Maniid lang ta. Miuwag ang mga iro. Kay miuwang ang mga iro. Nagpasabot lang nga dili ordinaryong tao ka nang nanuktok.
Kung mao, tingalik ang mangtas ka na. Diyos ko. Mga chita, ma. Mga chita sa pagpanghingilin sa mga daotang espiritu. Katong deliverance prayer nga gitudlo ni Clark nato. Mga chiwa nato. Samanta, mingaw na, uwa na'y nanuktok, ug uwa na usab ang pag-uwang sa mga iro. Nagpasabot lang ka na, ma. Nga dili tao ang nanuktok. Nahadlok kini sa atong pagpanghaji sa deliverance prayer. Diyos ko, may nanuktok na usab. Ginoo ko, sipot pasabot ini. Kisa ka nang nanuktok. Samantha! Pabigyan na! Samantha, si Clark. Ablihan nato ang puntahan. Ablihan nato si Clark. Ma! Ayaw! Ayaw! Samantha, Samantha, pagmata. Samantha! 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 Ginoo ko. Ma! Nahadlok ka ayo ko. Gipagkaingon ko ga. Salamat, ma. Salamat kay nagdampuan ni ay ko. Giurong ka. Ug gipuyawan ko kay miutong ka ba. Ug sa akong adlaw naglisod kas pagkinawa. Nagdamko ko, ma. Ug ngilad ka ayo akong damko. Unsay ibog gidamko, ha? Ginoo ko. Maong gipungan gid ko no tika. Kaysa akong hunahuna, kung tingog lang ni Clark ang atong napati, apan dili tinuod nga si Clark ang nanuktok. Ang mangtas na ikuno katong gigamit lang ang tingog ni Clark aron malingla kita ug imo siyang ablihan. Diyos ko. Ma, kalit lang na apli ang pultahan. Di siya sa hangin, Samantha. Uwa din na ito masira ug malak. Ha? Lalak man. Oh, miuwang ang mga iro. Sirada ko ang pultahan. Sige, ma. Kay magsusi ko sa kusina. Kay basig nalimtan ni mong sira og lock ang pultahan dito. Akong nasirhan og nalak, Samantha. Ako lang siguroon, ma. Sige. Ay, sirhan na nako ang pultahan. Ay, pagkangit-ngit sa gawas. Nganong naabli man ni sa hangin. Nakasiguro kong kilako yun ni. Nakasiguro yun ko. Diyos ko. Mamigala! Ma! Oh, Samantha. Diyos ko. Ngano magka... Samantha! Kinuo ko. Dugo-tuod kini Samantha ganiya sa may tumbanan at tubangan sa pultahan. Unsay buti pasabot ni ining dugo, ma. O ganong abli usab kining pultahan sa kusina sa kong pag-anhi. Isira na kining pultahan, Samantha. Ato na kining isira. Pagdali. Bisan giun sa kus paghuna-huna. Huwag yung kumalimot sa pagsira o paglak sa pultahan sa kusina, Samantha. Huwag yun. Pero nga nung abli naman kining daan sa kong pagsusi, ma. Kinsay nag-abli ini. O kung sa magkatong dugong ato nakita sa may tumbanan. Diyos ko, itaon. Ay, bagi itaon, be. Samantha. Samantha. Ma, dili ka ang mangtas ang nag-abli ni ini. Ug ania na siya sa sud sa ato. Kinuo ko. Nasusi na nato ang tibuok palibot sa sud ning bahay, ma. Ug way ti mailahan nga may nakasud ini. Samantha, nahadlok ko. Nahadlok ko. Kita lang na magduha ang nias ato. Ug way mga tanon ug mga kalalakinan kay naglibot sila sa tibuok barangay. Wa kita'y angeng kahadlukan, ma. Dako tagpagsalig sa Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Maong dili ta magpada sa itong kahadlok ug sa pagpanglingla sa yawa nato. Dili, ma. Kanuto, mingaw kini Resaus. Ug lain kayo ang iyang pagkamingaw. Murag may tilimado. Kay takdol man ang buwan, Clark. Og mao karong panahona ang tinggawa sa mangtas. Kay sala!
Oy! Namatik ng taring atong nimutangan. Tingog ka to ni Bulhog, Clark. Ha! Tingog ni Bulhog. Unsa? Dinhi ka lang una, Clark, ha? Akong klarohon kung siya bagyod. Maguban ta, kanuto. Kaya ko may mga masayop. Huwag ko alimongawi sa akong pagkatagpilaw. Parang tao gito ako nakita ada sa ubos. Kika din sa tirasa sa ibabaw ng rest house. Pero kung ang mangtas ka man, mamahala lang ko mangtasa ka. Tigpasong tayo kayo ng pinuti. Kung ako magali ang imong toyo. Oh, may mikat-kat. Sige magtas! Kat-kat! Kaya rin matabas-tabas kayo pinuti nga kung gianda para ni mo! Kat-kat! Sige! Ayaw, masagat. Ako ni. Si Kan. Kan! Ikaw ka! Ikaw na. Ako ni. May gani ka nakasinggit tayo ka og nagpaila nga ikaw ka. Kung wapa na mapakla yun ka. Malaka taon bulhoga ka, oy. Malaka taon. Taon sana man kayo may balik pagkagtawag na kong bulhog. Kanutuha ka. Di ba nagsabot na tang ang imong itawag na ko? O kan sa akong itawag na mo? Hala. Sorry, Al. Ay, lagi limot-limot, anak. Pero kaniyot, anong niya ka? Habi ba na kong ang mangtas na ka? May tuyo ko ni mo, oy. Ako sa kay toyo ni mo, ha? Haskang yabagan ni mo. May gani kay timing nga was, Dr. Mon. Ikaw niya pa. Kasaho si labas ni mo. Pero, kaniyot. O sa may natabo niyong Padre Norman, ha? Gingin lang magkuno ka niya sa sibahan ka nangawat ka. Usa nangawat? Nangawat. 609. Nangawat. Taka lang siya pasagada. Buat-buat pog istorya. Dawa lang ko, kawatan ba? Saan naman tao? Lutoke ko, tutoke. Kawatan ba tao ng hitsura? Tutoke. Hayag magyudin istirasa. Klaro magyud kayong akong naon ni mo. Kawatan ng naong nga. Kawatan ka, di ay. Nawa. Di lagi ko kawatan. Pero, mura lang. Mangtas na nga. Mau kang buloga ka. Bulhog ha. Bulhog na pa ha. Kiskisa ko ng liog ni Moron. Hala. Al di ay al ha. Ano ba? Sipyat mang gyud ko. Al, gyud. Bitaw. Kan, nag-usama ka din swerte lang gyud kang was Dr. Mon. Gitoyo, bitaw na mo nga wadinis Dr. Mon. Ha? Usa ito yung wadis Dr. Mon. Yung sa yung pagkasayon nga waaron din si Dr. Mon. O ganong maingon man ka nga, namo, kay may kauban de kakay! Nagyan ng mga higayon, Bul. Awal. Ang kakita ta. Labi na dito sa barangay Tiaw. Pero walang ta magkasulti. Kay naangi mo agawon niya si Dr. Mon. O ganalang ka pirmi sa iyang auto. Pero nakailan ako ni mo. Kay gisultihan ko ni Kanuto kung unsa ka. O kung unsa mo kasuod. O sa akong pagsabot, gakasaligan ka sama niya. Pinungdan nga niya. Nabasin ming makatabang ka na mo. O sa tanang mga tao din sa isla Pangandaman. Nga nagtingwa. Nga mabalik ang kalinaw din sa tibok isla. Ha? May gusto lang ming masayra ni mo. Bahin ni Dr. Mon. Kung kinsa siya. O kung unsa yun ang matuod niyang pagkatao. Mahimo ba? Mahimo ba? Kadiyot. Tabangan ko ikaw sa pagpasabot niya. Clark, tabangan tika. Al, pamati ha? Ingon ni ini kaseryosong among toyo ni mo. Pamati!
Ganina nang nakabiya si Sofia Alexandra. Pero hangtod karon, wa pa siya mabalik. Nakakita na baka siyang tao o mga tao. Nihimuon niyang biktima. Nasupsupan sa dugo o kuhaan o kasing-kasing. Kung mahimo palang ubanan ko siya, ako na unta ka nagibuhat. O gadog yung Clark, moibot kong iyang patyon o kuhaan sa kasing-kasing. Kinaibaw kong hulga gid siya binuhatan sa mahal kong asawa. Pero dili mahimo nga ubanan ko siya. Kay may talagsa ang gawom nga muda kaniya aron mamiktima. Nihangin ug may asong itom ug naabling na kumportahan. Nagpasabot lang ka na nga ni ana ang mahal kong asawa. Sofia Alexandra! Ikaw na ba ka na, mahal ko? Ikaw na ba ka na, mahal kong asawa? Sofia Alexandra! Ikaw na ba ka na? Ani ana ako, mahal ko Ramoy. Sofia Alexandra, mahal ko. Ni ana siya. Huwag na. Giganoy si sa hangin. Ug asong itong paingon ka rin ako. Nagkaduko siya ug nagbitbit ug duha ka kasing-kasing sa tao. Ramoy, mahal ko ba na? Kaksa ko, Ramoy. Kaksa. Tagpawa ang imong kaugalingon. Sofia Alexandra. Nalipay ka ba, Ramoy? Dili hitot nan ang gipati kong kalipay, mahal ko. O ginaot, nuwaan na kini katapusan. Dili na ko gustong mabuwag ka pa na ako, Sofia. Kay ikaw lang ang tanan, alang na ako. Labaw pa sa akong kinabuhi. Ikaw ang akong Diyos. Ikaw ang akong bathala. Ikaw. O sani anak kay kayon Clark. Diya sa sod sa iyang kwarto na ko maliliis, Dr. Mon. May altar siyang itom o nagdagkot o daghang mga kandila. Nagluhod, naghapa, nagigisulti o nagampo sa yawa. Satanas, Lucifer, nakadungog kabakan ako. Nakapakipakibakan ako. Kung tinuod man nga anak ka, anak ko mo ampo nimo. Ikaw na ang himuon kong Diyos. Kung ihatag nimo ang akong gipangayo, nakapati kabakan ako, Satanas! Diyos ko. Kuyawan ko diyan ang agaw ni mong Dr. Monal. Nagampo de siya ni Satanas. Sa yawa. Muna ako nasaksihan atong bago pa ko din eh. Kan, Clark. Pero karon, wa na ko niya mga kita.
nga naghimo pa ini. Buhat sa kulto katong imo nasaksihan, Bulhog. Buhat sa kulto. Kulto? Usa man na? Bitaw. Unsa man ang kulto, Clark? Pasabta mi. Unsa? Mao day na ang kulto. May uban mo buhis, umuhalad og kinabuhi sa tawo ngadto sa yangwa. Mao kina kanuto. Og ang maong practices o ang iyang gibuhat, way kalainan sa pagsimba sa yawa. Kagkuyawa ko ni anak ko. Sa ato pa. Kung atong palawman, lahong na og gibaligya Dr. Mon ang iyang kalag ngadto sa yawa, Clark. Sigurado na siya may perno. Kay gipakadiyos niya ang yawa. Maingon yun, ana. Kakuyaw ba de anang Dr. Mon? Sungaya na day siya karon kay ang yawa na may ang Ginoo. Pero, nakabati ka unsay iyang gipangayo sa gahom sa kangit-ngit? Bitawal, bitang. Unsa may iyang giampo sa yawa? Wa ko kay bao og wala ko motiwas og pamati Dr. Mon atong higayuna. Kay nahadlo ko. Nalimpaw ta akong balhibo ato. Kinsa man kay di manlibaw ang balhibo adto ay. Tanang balhibo nimo ang manlimbaw toy. Alno, di ba? Ay, sabagay. Siguro sa imong ginawa ang atong istorya na. Seryoso ta dali. Ikaw gyud kanuto. Sa imong gisulti karong, Clark. Nadugagan ang akong kahadlok o kabalaka. Maong unsa? Mauban na lang ko ninyo sa inyong pagbiya din, Hebe. Unsa? May mauba, Clark. Tingalig, patay na ko yung kita na to. Hilom di aloy. Ngano kung pagkakita pa ta kung mamatay na ka? Ha? Clark, may mo ba, Clark? Muban na ko ninyo. Maluoy ka. Muban na ko ninyo. Samantha! Samanthahain ka! Samantha! Mamigela? Ay, pastilan yun ni mong bataa ka. Kanina ra kong pinangita ni mo. Sorry, ma. Dito ko kaniyot sa barangay hall. Ay, kikuyawan baya kong hain na ka. Kung naunsa na ka. Ay, nagunsa ka ba dito? Nagsusi ka ba kung tuan na ba si Clark, ha? Ha? Kuan Nananahayon na lang kung tubag ka. Sa sunod lang taon, pagpahibaw mo lakaw ka. Nahibaw ka bitaw nga di gyud ta. Angay nga mo kumpian sa bisan adlawan. Kay way giilang nga panahon ang mangtas. Sorry, ma. Natog pa manggo ka ganiha. Wa talang ka disturbo, ha? Ay, sayo kung mibangon og naglungag. Nagpauyop kus kanon. Unya nakatuog mangkubalik. Sa ako bang pag-adto sa barangay hall, ma? May istorya ko nadunggan dito. Kadiyot sa unsa bantuan na si Clark dito sa barangay hall? Oo. Nakatuog pa uban ni kanuto. Nya unsa tong giingon nimo nga may nadunggan ka dito sa barangay hall, ha? Unsa man? May duha ko ng kalalaking gipatay sa mangtas dito sa barangay Hunasan. Unya, may istorya po. Nagika-enkwentro ko no ni Father Norman ang mangtas gabi dito mismo sa simbahan. Unya, unsa pa'y nahitabo ni Father Norman? Unsa man, Samantha? Mao nga ayaw mo pagkumpiyansa sa pagawas-gawas, labi ng mga lalaki. Ayaw ka mo pagsunod sa mga taga-barangay tiaw nga nagkausa-kausa ko no. Batok sa mangtas nga wa nagyapoy epekto. Kay na magyapoy napatay ang mangtas. Labi na gabi Duha ka lalaki ang gipatay dito sa barangay Hunasan. Ug ako sab gabi mismo din sa simbahan. Ay, nakita ninyo? Kini akong bindahi? Mao kining kahimtang nako karon.
Samdan ko. Pero kung wa pa kumusukol sa mangtas hayan, patay na ko karon. Mao nga, wa na kinahanglan nga magtuyok-tuyok pa mo sa palibot, bisan asa, aron mamasin, nga masugatan ninyo ang mangtas, aron sumpuon. Ha? Mag-among-among lagid mo sa inyong kaugalingon? Mag-iyahay na lang magbantay sa inyong kaugalingon. Bakakon! Oh. Bakakon ka, Father Norman! Dabiana! Ayaw ka magtuon niya! Kay dili siya tinuod ka, pare! Kay kriminal ka na siya! Unsa? Animal! Dakpan ninyo si Dabiana! Dakpan ninyo ang buwang, dali! Panuway nga Dabiana. Nasiga ang mga mata sa tao nga gipakisultihan ako gaganina tungod sa iyong gipanulti. Mapatay ko na gid ikaw, Dabiana, ning imong gibuhat animal ka. Mapatay ta na gid ka. Pero ang animal, mura siya naa sa hustong kabuot. Murag di na siya buang. Panuway! Di na mahimo. Tingaling na ulian na ning animal sa hustong panghuna-huna. Ug makasulti na hino sa mga tao sa kong gibuhat niya. Maong kinahanglan mapatay ko siya samtang dili pa siya makahimog kadaot nga rin ako. Hay. Maluoy ba ako ni Bulhog, Clark? Kay gusto naman ko siyang mubiya dito sa this house. Kay nahadlok yun siya ni Dr. Mon. Kinsa magkariwa, maluoy niya kanuto. Naluoy sab ko niya. Pero dili gyud malilom sa doktor. Kung muuban si Bulhog na ito diretso, nga dili mananggid niya. Maong samtang may pagsalig pa si Dr. Mo niya. Sama sa kong pagpasabot ni Bulhog. Ibutang na to sa siguro o gustong higayon ang tanan. Og nakasabot si Bulhog. Inungdan nga, mingon siyang mutabang na to og hilom nga maniid sa doktor. Pero nga kung di kamalakan, Clark, kung masabtan siya sa doktor, mato naman ni Bulhog nga, maodi ay nga dili na siya pauban-ubanon kung asa ni, kay nasambot niyang wa na kinisalig niya. Napasabot ko na usab si Bulhog kanuto. Kung himatikdan niyang mamiligro siya, nibaw na siya unsay angay ni buhaton. Pero buot usab siyang matabang na to, dili ba? Mao na iyang gingon. Labi na itong iyang gisulti nga bisan tuod patay na ang asawa sa doktor. Naginganlan og Sofia Alexandra. Samtang magtugtog kini sa piano, sa binuhat dining sunata para sa iyang asawa. Mura kuno og buang ang doktor. Nga murag gikaistorya ang asawang patay na. Bisan siya rang usa. Bitaw, Clark, no? Nalimbawot yun akong balibo na sa... Balibo atong pagsulti ni Bulhog na to, anak. Nalimbawot akong balibo. Pero Clark, kanong interesado man kang masayran ang bahin sa asawa ni Dr. Mon? O sa may naasay mong una-una? Ha? Unsa man, Clark? Kaluoy di ani atong Bulhog kun mao, Clark. Mao na Sam. Pero napasabot ko siya. Nga kung mubiya manggani siya sa doktor. Kanang makapasabot siya na ini kung nga nung mubiya siya. Kanang dili kini magduda. Pero dili pa matod nimo. Hisabtan ni atong Bulhog nga wa nay salig niya si Dr. Mon. O. Og mahimo ka ng rason ni Bulhog kung mananghid siya sa doktor. Nga mubiya na sa iyang puder. Kung mauna lang day na iyang buhaton, mananggid na lang siya og tarong. Aron ba, way istoryaho doon sa diha. Dili ingon niya na kasayon nga pasabton si Dr. Monsam. Suma sa pag-ila ni Bulhog nini. Madudahon kini. Og mausap na akong gipanaganaan para ni Bulhog. Og dili kay kana lang.
Napasabot usab siya namo ni Kanuto sa atong motibo, sa atong tinguha, nga mabalik ang tinuod nga kalinaw dinhi sa isla, batok sa giingon ninyong mangtas. Kay kung may mga huna-huna o pagduda man ka, kita sa doktor, may kalabutan nining maong panghitabo. Bao usab si Bulog, may pagduda usab siya ni Dr. Mon. Clark! Nahadlok yun ko kagabi sa among nasinati di sa manta din sa bahay, Clark. Og nawawa ang akong kahadlok dihang nagampo mi, nangadji mi. Bisan asa nang Migila, may mga pangitabo gyud nga ingon ni ana. Dili ka na katingadan, kay ana gyud na sila. Unsay naagid na sila? Unsay buot mong ipasabot, Clark? Kanang mga daotang espiritu, naagyo na sila. Diyos ko. Clark? Matud pa sa usa ka santos. Sawa pa siya mamatay og nahimong santos. Nalimot lang ko kung kinsang yangan. Nga kung makita pa lang kuno nato ang maong mga espiritu sa atong palibot, mas daghan pa kuno kini kay kanatong mga tao. Unsa? Diyos ko! Wa tingali malilong nato. May espiritu diha sa mga kahoy, mga kabatuan, sa tubig, sa dagat. Apan dili kay diha lang. Bisan sa bisan unsang butang na makita nato sa palibot, ana usab kining klasiha sa mga espiritu. Kinuo ko. Ug unsa man kining klasiha sa mga espirituha, Clark? Mao kining mga espirituha sam ang ilang gitawag og mga fallen angels. Mga anghel nga sinalikoy nga nakig-abi ni Lucifer sa iyang pagpakigbatok sa Ginoo. Unsa? Pero mas gamahanan ang tao nila sam, kay gipakamatyan o giula na ng Ginoong Hesukristo gikan sa iyang dugo alang natong mga makasasala. Pero ang maong gahom, maggamit lang nato kung kita maantigo mo gamit ni uban ang pagtuo o pagsalig sa Dios nga dili kutob lang sa pulong apan sa pagpuyo usab niini. Sofia Alexandra. Sige. Tagpawang imong kaugalingon sa pag-angkon sa kong lawas. Tagbawa ang imong kaugalingon. Ni pahuway no subject balik Sud Salomon. Sofia Alexandra, mahal kong Diyosa, way makalabaw sa akong pagmahal o pagkikugmani mo. Kay ikaw ang tanan para nako. Buhaton ko gyud ang tanan, dili ka lang mahimuwag nako. Hinungdan, nagibaligya ko na ni Satanas ang akong kalag. Bugti ni ining tanan. Pamatiya kining maong sunata nga akong gihalad kanimo. Mahal kong Sofia Alexandra. Pauway, mahal kong asawa. Katuog, mahal kong Diyosa.
Gabi na lang. Pero wa pa gyud si Dr. Mon. Abi na kog muli sa ganihang buntag din sa rest house. Pero wa di ay. Hay. Kung naibawaan pang di siya muli, may pagbiadto kong sekreto ni Kanuto Clark yung sa barangay Tiaw. Uy. Anak. Orang siya nagyadunda. Nagyado palibag na. Si Dr. Mo na ron. Ngikol ba naman ako ganing Asya? Pila ko, di ka mo uli ron, Dok? Mao ba? Bulhog. Ugon wa ko mo uli. Unsa man? Ako wa lang, Dok. May pahiyom siya bitutok na ko. Murag may puti pasabot. Kumusta ang rest house, Bulhog? Okay naman, Dok. Sigurado ka? Sigurado? Oo, Dok. Mao ba? Nagpaso-paso siya. Nag-aninaos di mong palibot. Wa ba'y nahitabong milagro din Bulhog? Samtang wago. Kuan? Unsa to, Dok? Matod ko. Wa ba'y nahitabong milagro din samtang wago? Tubag! Dok, unsa may akong itubag nimo? Mangutan na kag unsa imong itubag nako? Oo, Dok. Wa ka ba di ay makasabot sa akong pangutana? Nakasabot man, Dok. Ulihan ang ngutana ka mag-unsa imong itubag? Dok, ayaw lang kasuko. Unsay nahitabong milagro din sa rest house. Samtang wago. Milagro? Uwa man, Dok. Sigurado ka? Sigurado ko, Dok. Uwa may nagbilagro din. Parehas anang naibasakiton o niya naayo og kalit lagi. Wag yun, Dok. Buang! Buang! Hindi na gini mahimo. Mahal gini akong kamatian ini. Kasi nga sa mata, Dr. Mon. Pero, nganong murami siya mahisabtan. Imposible sa siya may bao nga. Dini sila si Kanuto Clark. Imposible sa biyan. Bisan tuod kung wa ko'y matikdan nga may nahitabo din Pero ang lihok ni Bulhog makapaduda kayo. May pawaan ko lang nga nagbinuang ka, Bulhog. Ikaw gyud ang akong ilawg ni Sofia Alexandra. Kayang matag kinabuhi nga iyang mapatay atol sa pagtakdol o paghimatayon sa buwan. Magkalugway man sa iyang pagpakiguban ako. Isip bugti sa among kasabutan ni Satanas. Nga kinahanglang mapatay si Sofia Alexandra. Ug kuhaon ang kasing-kasing aron ihalad kang Satanas.
Colonel, nikinanglan ko og CCTV nga 360 nga mabutang diri sa rest house ug didto sa Dakumbay. Dad ko diri sa Isla Pangandaman. Kay gusto na kong mahibawan ang mga panghitabo diri bisan wa ko. Sa labing madaling panahon yod, Colonel. Nauli si Dr. Moon sa Rizal sa miging gabi, Bador? Mauna, Clark. O gikuyawan kay si Bulhog kay isog kaayo ang doktor. Mao ba? May isulti sa biya ko ni mo, Clark. Unsay ka na, Saryo? Bahay sa lupaw sa sawa ni anak Dr. Mon. Ha? Unsay bahin sa lubong sa asawa ni Dr. Moon? Kaya nga no? Unsa may imong nahibawan, Saryo? Ha? Unsa? Kaya gisugo lagi ko ni mo pagsusi ba sa asawa ng doktor, bisag patay na. May nakasulti na ko nga sa paglubong siyang asawa dito sa Samang, katingandaan ko kayo. Kay waag yoy na yung tao nga may uban, gawas tang sa sepulturero nga kauban si doktor sa paglubong ini. O unsa may problema, ana? Kwan. Katong gingon ni Bulhog, Clark. Nga murag magigistorya lang gyapon si Dr. Mon sayang asawa, bisan patay na kini, nga siya lang usa. Huwag ka magduda ato. Oh, kano to? Kaya abi ni mo, Clark. Bisan kinsa nahibong yun. Kay sa kadato ni Dr. Mon. Unsay iyang gikawid-an dinhi sa Isla Pangandaman, sukad pa kaniyad to. Nga siya ramang usang nagpuyo sa Rizal. O dako niyang bahay dito sa likod nga bahin ning isla. Kinahanglang pangunayan ko kini kano to. Ako'y mangunay sa pagsusi ni ini. Mao na ni ang akong giingon ni mo, Sam, nga mawa ko dinhi sa barangay Tiaw. Ug pipila tingali ka adlaw nga naon siya mi kana tungod sa mga pangitabo. Pero karon gikinahanglan na gyud sa panahon. Clark, Kay kilabot kini sa akong himuong pakisusi. Kung unsa og kinsa gyud ang tinuod nga mangtas dinhi sa Isla Pangandaman. kaya asa ka magidi ay Clark? Pasaylo nga unya na ko magpasabot nimo sa akong pagbalik. Human unya nining maong gimbuhaton. Clark. Mamalihog lang ko, Konsyal Tino. Nasayod kong kasaligan ng atong mga tanod o mga kalalakin andini sa barangay Tiaw. Nasayod na sila kung unsaon ang pagpakigbatok sa mangtas kung ilang manggaling kining makita o masugatan. Ayaw ka pala ka, Clark. Magkasalig ka na ko ba nini? Ako rin may bawas sa mga tanod o mga kalalakin andini sa barangay. Daghang salamat, Kapitan Tino. Daghan yung kayong salamat. Nagduda kang naulian na sa may panghuna-huna katong buang ang Dabiana? Mao ka na, Dr. Mon. Uksaro! Kamagabugo ko sa mga taong nagukod itong buang ang Dabiana. Huwag yun makapas niya, Pader. Naa ka na sa balang yung pagtawag na kong Pader. Palihog lang, Dr. Mon. Mahimo ba? Wa kay angay kabalakan kay kitara, Pader. Pero bisa na, Doktor. Way kumo kong malagana. Ang ako ba nga... Lungon ko lang pagsampit ni mo, Pader. Kana, kung mulampos ka na sa akong gisuko ni mong pagpatay ni Clark. Doktor. Mong patyas sa labing madaling panahon si Clark. Kay kung dili mo dayon kinimahimo. Di ka yun makapugong na mabulgar yun ang tanang kamatuuran ba ini mo. Timani ka na, Pader. Unsa?
Padugay pa ba katong balik si Dr. Mon diri sa rest house, no? Wa po siya mosulti kung asa siya. Isa masap kung mga tanan ko. Hiti nga nagmagduda na gininoon siya ako. Kay lahit na ba kayo siya klinihukan? Klaro na yung kayo nga. Wala siya salig ako. Hay, nagmahay nung ko na. Kinahundaan maunta konsultihan sila si Kanuto o Clark sa kong nabatian sa pagsulti ni Dr. Mon o ni Padre Norman. Si Pader, dili na tinaod nga pare. Hay, nasintro mo sabod sa among pagsulti ang bahay ni Dr. Mon. Nalimot tinoon ko sa pagsulti na bahay ni Pader. Nga usadi ay ka manglulugos o kriminal. Kaya kung misugot palang unta na yun sila si Clark nga mauban na ko nila. May baw na unta sila sa matuod kapag taos pare. Ay, usam kay maayon akong buhaton. Usaman. Wala tingali makailan ako. Nga ako si Clark, hinigihim mo kung takuban. Siot pa day kayo ang ilang simenteryo din sa isla. Pero may akong nakita na murag musulyo. Nga sa akong tanaw, pinatiman yun. Narang payag, nagipuyan sa sepulturero. May tiguang na may kipanday. Wa na'y lain. Mauna ang sepulturero. Akong duulon. Mayong adlaw nung. Uy! Bitutok siya na ako. Manong, ikaw ba ang sepulturero din eh? Ang sa'yo mong toyo? Ikaw ba si Manoy Digoy? Ako? Ang sabi mong toyo? May pangutana lang unta ko nung. Kana, kung mahimo. Sige, pangutana. Kuan. Magsusilig yung unta ko. Basi ni kabantay ka. Kung hain mahimutang ang lubong sa kong paryente nga sukad masukad. Wa gid ako maduaw ba nung ba? O ganong wa man yung maduaw? Kuan, kining... Kitsangan! Ang iyangan. Kuan, babae nung Sofia Alexandra. Usa? Sofia Alexandra? Ngano nung? Nganong nakalitan ka? Ha? Ngano nung? Usap sila ko. Ugwa yun mamilo. Nung? Kung saan mo ka ng Sofia Alexandra? Kung saan yung apelido? Ay, pastilan. Huwag mo kumahibaw siyang apelido, no? Kaya huwag mo kumahibaw kung kinsay yung naminyuan. Kaya gamay pa ko atong katapusan mo pa rin kita. Anong minyisi ka, no? Ha? Gano, no? Pagkasiot ng dapita, ngayon yung gitudlo na ko. May Sofia Alexandra ko nun ng dapita. Pero, kadiyot lang. Asawa ni Dr. Mon kini Sofia Alexandra. Kung matod pa ni Bulog, pinangga kay niya kini. Nasato pa.
Dayag na lang nga inatiman yun ang maong lubong. Gusto pood. Sofia Alexandra Del Valle. Wanilain. Kining lubong nga may structure yun o murag musuliyo. Kaya klaro kayong inatiman. Maugid ni ang lubong sa asawa ni Dr. Moon. Ano niya ka man ini? Nong? Wala ning kapita mahimutang lubong sa mong parente ngay mo gipangita. Nong? Ugway si bisan kinsa. Nagitugutan nga mutakin ang kapita. Kung pahawa, samtang wapadyotang na itabot ni mo. Pahawa! Sa gipakita lang nga reaksyon sa tiguang sa kong pagduol sa lubong niya itong Sofia Alexandra Del Valle. Masabot na rin mo. Ga-istrikto ang tagtungod din. Ugway laing may kaya din sa isla. Nga magkapahimo sa maong musuliyo. Si Dr. Monra. Siya rayod. Pagkit mapalik si Dr. Mon. Sa ato pa. Tuagi rin siya sa pikas bahay. Sila kong bahay nga tuwa. May mutang sa likod nga bahay ng isla. Kung mao, magkahigayong kos magpakikita ni Kanuto o Clark sa hilom. Mayo! Uy, naabay nang ayaw o katawran. Mayo! Kinsam ka na. O unsay ito yaw. Ang si Portorero ko do. Nagatiman sa lubong sa asawa ni Dr. Mon. May tuyod ko niya, importante. Pasti na noy. War pagkaroon din si Dr. Mon. Kanina pa ang tumilakaw. Musimba to. Pero hantun karon, wa pa man mabalik. Mao ba? Importante yung tagayo nga ko tuyo niya. Unsa mong tali na noy. May sumbong lang ko niya bahin sa lubong sa asawa dito sa Mindanao. Kung mahimo, ako lang sultihan. Ako lang sultihan, noy. Kaya ako lang masulti yung Dr. Mon, inag-abot niya. Ako lang. Pitutok siya ako. Noy, unsam na yung tana, ha? Inag-abot ni Dr. Mon, ako lang sultihan. Unsam din na, noy. Unsam ay kumato nini. Why mga paryente din sa isla pangandaman ng asawa Dr. Mon? Kung ibaw kung why na yung tao nga interesado ron sa lubong sa asawa Dr. Mon. Si Clark na yun. Pero, unsa may kumaton. Unsa man. Ikan din sa kumbinto. Asa pa man ka, Dr. Mon? Kung sabay katungod mo, pader, nga mangutanan ako. Asa ko? Sorry, Dr. Mon. Sorry. Sa sunod gani, magmatngon ka sa mga butang nga wa kay katungod. Haba? Mangutana lang ko, Dr. Mon. Kana kung dili ni mo lainon sa pagsabot ang akong pangutana. Buang. Bugo. Unsaon ko sa pagkaibaw kung ikalain ko ba o dili ang pangutana nga wa man ko masayod kung unsa ka na. Pero ba sinog kuan kining imong ikasuko? Sulti kung sa ka na. Kuan kani mangutana lang ko kung miila ka pa ba nako nga suod mong higala. Nganong may katawa ka? Nganong may katawa ko? Kana kay katawanan kaayo ang imong pangutana. Unsa may nakakatawanan ini? Suma. Unsay pagilamos sa imong kaugalingon, isip akong higala. Matuod ka bang higala? Kasaligan ka ba?
Ikaw ray makatubag sa kaugalingon mong pangutana, Pader Norman. Tuan ng animal nga doktor. Shit! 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 Gihagit ko ni mo, Dr. Mon. Imo kong gihagit panwaya ka. Ang buang ug impostor nga, Pader. Wa mahitsura ang naong sa akong gisulti. Nag-usab-usab taon ang kulor. Doon tingali siya. Dili ko makaapas kung nung sa inaa. Sa una-una. Ngan nga manglulugos o kriminal. Buang! Unsa? Maod ay nga wa ko makakita ni Clark rong adlaw nga mianhi sa bahay. Samanta. Nabala ka ba ako niya, Mami Gela? Kay asa ba day ko no siya mo paingon, ha? Wa siya musulti ma kung asa siya. Pero bisan wa siya musulti, nakasiguro kong peligro ang yang lakaw. Kay bahin kini sa iyang himuong pakisusi bahin sa bangtas. Unsa? Ug tingalig dili na mi magkita ni Clark, ma. Oh, Samantha. Ma. Kinuo ko. Samantha. Bisan tuod kun mulimot ka. Bisan tuod kun wa ka pa'y kisulti dako, Samantha. Bahin sa batuod mong kipati para ni Clark. Pero sukad pa sa paghidagsa niya dinis atong dapit. Hisabtan ko ng daan ang tanan. Kaysa sama ni mo na sayod ko nga dili lisod kamahalon si Clark tungod sa iyang pagkasiya. Sa imo lang mga mata, sa imo lang nga mga sinultihan, ug labaw na gyud sa imong mga linihukan. Di ko ka makalibod nako sa batuod mong gibati para niya. Oh. Ay, nung naluoy ko nimo. Kay bisan tuod nga nagkasuod mong maayo si Clark, pero hisabtan kong ang iyang pagpakigsuod nimo daw sama lang sa igsuon. Hinugdan nga dili ko buot ka masakitan ka, Samantha. Dili yun. Maungamin ra sa'yo pa. Mas maayo pa tingali nga tunan mo ng daan ng imong kaugalingod sa pagpatay ni anang pagbatia diha sa imundugan. Aron dili ka masakitan sa umaabot ka panahon kung mubiya na siya din sa atong dapit. Mami Gela. Ikod sa dahok siya sa akong gisulti niya. Kaluoy sa ako, kanak. Samantha, nahibaw ko pili sa yun alang niya ang akong gisulti. Pero kinahanglang maukining iyang buhaton. Kaya nahibaw kong siya ra ang mag-antos kung mubiya na unya si Clark ni Isla. Oh, tuwa siya, may paingon sa baybayon. Magunsa magkaha siya.
pagtudlo ni Mama Miguela na ako. Kaya ako raman kihapon ang mag-antos kung buhaton ko ka na. Ako ra. Mahal ko si Clark. Ugway si bisan kinsa nga makatudlo na ako sa pagpatay ni ining pagbatiang ato niya. Wa gyud. Gawas niya kung gihimong pakisusi sa lubnganan sa asawa ni Dr. Mon. Kinahanglan ko sa masusi ang dakong bahay din dito sa likod na bahay ni Isla. Aron matubag na kini mga pangutana ganagatag og kalibog sa akong huna-huna. Sama sa gisulti ni Kanoto kung nganong sa kakwartahan sa doktor. Ganong gigugol niya ang tanan niyang panahon dinhi sa Isla Pangandaman. Gasirang usa ugway kauban ug kung unsay iyang gikawilihan dinhi. Kung sayon palang unta nga ikasulti katong bulok, mas dali unta tingaling matubak kining taran. Maong kinanglang makapangita kong pagi na makasulti siya pagbalik. Kinasayad kong dako sige katapang na ako. Ito sa isulti ni Saryo sa ingin pagsusipahin sa asawa sa doktor. Na si Dr. Mon lang ang sipulturero ang mipahigayon sa paglubong sa asawa sa doktor. Makapatudag yun kung nga nung ingon ni ini ang ilang kibuhat. Kung sa iyon palang untang ikasinabot katong sipulturero naginganlan og noy digoy. Sa iyang pagbadlong na ako, masabot na gibauran siya sa doktor. Ug masabot usap na may mga butang silang dili tuot masayran sa uban. Ug kung unsam gani kini, kinahanglan ako kini masayran. Kay nagduda kung may kalabutan kini sa mga pangitabo dinhi sa Isla Pangandaman. Duna gyud kadto sang gisulti ni Bulhog na may mga higayon nga iyang himatikdan si Dr. Mon. Nabisan maurang usa. Murag nakigsulti kini sa iyang asawa nga patay na. Ug kung tinuod ang giingon ni Bulhog, ang iyang gibuhat buluhaton o practices sa mga espiritista o kulto. O kung imong sabton, mas palawman pa ang pagsabot o itakdo sa mga pangitabo dinhi sa Isla Pangandaman. Murag may koneksyon kini sa giingon nilang mangtas. Murag bunag yun. Sige, mahal kong Sofia Alexandra. Pamatiya kini mong sunatan nga akong gitugtog karon. O gigamagyod para sa atong gugma. Suway kamatayon tang gugma. Nalipay ka ba, mahal ko? Karon, itugot ngagkan ko ang imong mga ngabil, mahal ko. Timaan, saway kinutuban kong pagmahal diyan mo. Kaniya. Sige, pakuha
kalipay o katuog na mahal ko. Anihara ko sa imong giliran. Anong maabuto na usab ang himatayon nga buwan. Aron mag-uban usab kita pagbalik. O pagkasutan na ang kalipay sa way kamatayin ng gugma. Si Dr. Mon, kini. Animal! Wa ka na ba makaila sa akong tingog, Colonel? Hain nga akong giingon nga CCTV units. Gikinahanglan na nako kini. Nganong hangtod karon. Wa paman kini mo abot diri sa Isla Pangandaman. Hangtod kanus apa man kuni mo papaabuta. Ha? Hangtod kanus apa? Bullshit! Damn it! Hey, hangtod ang higayon na. Wa, pagyad mabalik si Dr. Mon dahil sa rest house. Sukan siyang pagbiya aton sa pagtakdo sa buwan. Ing araw ng tang mahigayon na, niya na siya. Pero inig-abot usab sa higayon nga himatayon ang buwan, mubiya na usab siya. Tingalig kita siya mauli rin ang dawa, hangtod mahuman ang himatayon nga buwan. Hey, unsa ka kung mahilom ka kung atos barangay Tiaw, no? Aron pakikitaan si Clark, og mapangutana kon siya ba ang gipasabot inoy Digoy nga si Pulturero nga miadto sa lubong sa asawa ni Dr. Mon. Og aron masayra na nila ang kamatuoran bahin ni Padre Norman. Mayo ka. Pero ang ako lang kung kalit lang muuli ang doktor, kung sa kanyang buhaton kung maabot siya ko. Naglibo ka mo siya kong buhaton eh. Pero, hindi na ko mahimutang niya eh. Kipangulpaan ako. Karain na sa ko. May tao sa kawas. Marag. Padre Norman ka na. Ay, papastilan. Usam kayo toyo. War pa niya si Dr. Mon. Ganun na karaman diha sa babaw sa teres bulhog. Ganun wa ka man manawag diha. Ano pa sudlod ko nimo? Sorry, Pader ha. Pero, wa ba ko si Dr. Mon? Maong, di ko magkapasod nimo. O usap-asab. Gibaoran ako niyang daan nga, wag ipasod doon dire. Bisan kilsa, way pagtugot niya. Mo kaya tinuod ginungdan? Tingali bayag nahadlokan ako. Ako, nahadlok. Nga ko mahadlok pag kunin mo, Pader. Tingali ba may gisulti siya nimo, bahin ako. O sabay gisulti na ko. Nga mao'y mahimong hinungdan nga mahadlok kunin mo. Wa. Lente to. Tanaw siya sa palipot. Pader! O samday mong toyo? Di ba nagutang na kunimog na ba si Dr. Mon? Siya akong tuyo. Pero wa magasiya. Sige na lang. Muadto na lang ko. O kaya na lang siya sultihi. Nga din ko. Kay ako rin mo sulti niya. Hindi adto niya balik sa kumbento. Ito na siya. Huwag siya English pa. Ni-evaporate. Wala akong gisoy. Bida. Makapadod na ang kalit niyang pag-ani sa rest house ta. Labi na ang iyang linukan. Mula siyag nag-aninaw o nagpaniid sa palibot. Bulog! Wait. Si Clark! Clark! Ito mo na! Mahal
Gisabtan ni Bulhog ang akong pag-anina o pagpaniit sa palibot sa rest house ni Dr. Mon. Kung mapatay ko si Dr. Mon, kawas nga magpapiling tinaguan ang matuod kong pagkatao. Maako na sa bunya ang tanan niyang kabtangan. Rest house ug ang dako niyang bahay dito sa likod ng bahay ni Nagisala. Timing kayo, Clark, sa iyong pag-abot. Pag-uhay plangyo, nagkabiya sa Father Norman nga na bisikleta. Luya, bisikleta ng taon. Diyan ko sa palibot, Bulhog. Awal, nagpaniid lang sa iyong pagpakigsulti mo. Amo ba? Pasti lang, Clark. Paragyo, bibalik ka. Kay wala si Dr. Mon. O wapa siya mauli. Kita gantag pagsultihan. O sorry ha, sorry na, pasensya ka na. Pagkita na ko ni mo, wala ko magkailan ni mo. Tungod ni mo takuban. Pero nakailan ako ni mo, pinagis mo tigong. Gituloy ko kini. Aron dili ko maglisod sa akong gimbuhaton. Pagkakita sa nako nga, wa din yan sa kinan sa doktor. Gipaymudsan ko gyud dayon ang gigayon. Kay dagan ko pakisayran o pangutanan nimo. Ayam sa kuklak. Taga ko magsulti nimo. Pero di ba yung dito magsulti? Adto ta sa likod nga bahay ng rest house magsulti. Aron kung mabot ang doktor, mabot si Dr. Mon, magtago rin ka. Sa dili ka pa mo istorya, sa buot isulti na ko. Mangutanaw na ko nimo. Sa mga pangutana nga naghatag ka na kong kalibog, bahin sa asawa ni Dr. Mon, nga dugay ng patay, nga si Sofia Alexandra Del Valle. Sa ato pa, ikaw gina ang pasabot ni Noy Digoy nga may adto sa sementeryo o nagpagisayod sa lubong sa asawa ni Dr. Mon. Unsa? Ang buot mong ipasabot ka. Tinis Noy Digoy, Clark. Nga sepulturero sa sementeryo nga mo'y gipapantay o gipatiman sa lubong sa asawa ni Dr. Mon. O siya ba nagsulti na ako na may taong nagpagisayod sa lubong sa asawa ni Dr. Mao ba? Muna, Clark. O siya pagsulti na ako. Wala ang misantop sa kauna-una nga ikaw mo iyang pasabot. May anhin siya kay buot mo subong ni Dr. Mon. Pero, kay doktor, mao katong napugol siya sa pagsulti na ko. Tungod ni ini, misamot na yun ang akong mga pagduda. Gaduna yung sikreto si Dr. Mon. Bahin sa lubong sa iyang asawa. Gadili niya puot na masayran sa uban. Gusto ka, Clark. Tunag yun. Ang buot mong ipasabot bulog, awal. Nginibaw ka, kung unsay sikreto sa doktor, bahin sa lubong sa iyang asawa. Di na may buot akong pasabot, Clark. Ang ako nga, dugay na kong nagduda nga, tunag yun. Kaya nahibaw akong ipabantayan yun ni Dr. Mon ang lubong sa iyang asawa ni Noy Digoy. O nga kinanglang wag yun si bisang kinsa nga panuulon ini. Kung mo, base sa mong gisulti na mo ni Kanuto at ang unang higayon nga dinhimi, laing mipahigayon sa paglubong sa asawa ni Dr. Mon. Siya mismo o ang sepulturero nga sa ato pa kadtong Noy Digoy nasayod kung unsa ang sikreto ni Dr. Mon bahin sa lubong sa iyang asawa. Diba? Gusto niya, Clark. Kung mao, unsang sikreto ang dili na gustong may bawaan sa uban. Unsa man. Wala yung magtubag, anak, Clark. Gawa si Dr. Mon. O si Noy Digoy na yun. Pero nasabot kong dili makahatag og tubag katong tiguang sa atong pangutana. Kana tungod, kay siya ang gisaligan ni Dr. Mon. Og tingali, wala ing paagi nga matubag kining atong mga pangutana. Kinirang akong nahuna-unaan. Ha? O unsay mong nahunaan, Clark? Ngalungkabon og ablihan ang lubong ni Antong Sofia Alexandra Del Valle, ni asawa ni Dr. Mon. Unsa? Kahumot ning lapas ng mga buwak nga akong gipupo din ni Sardin.
Malipay gyud si Sofia Alexandra sa iyang paghigmata. Ngalaran ko nining matahong nga mga buwak ang ibabaw sa iyong lungon. May tao. Ang ako pistola. Kinsa ka na? Kinsa ka? Ayaw ko po sila, Dr. Mon. Ako kini, si Digoy. Digoy! Ikaw! Gusto na si mong paghilak sa manta. Dili ba ikaw rin nag-ingon nga mo salik ta sa Ginoo? Ay nga doon magkuna-huna ka man o kilad. Nga doon ay dausang mahitapo ni Clark. Nga dili pa matod mo. Kapuputon sa Ginoo ang paghidagsa ni Clark dinis Isla Pangandaman. Aron siya maoy mo tabang nato nga mabalik ang kalinaw ning atong dapit. Mamigela. Ligunon man ka nato ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ay nga nung magpadaka man ni anang imong kahadlok o kabalaka. Ha? Ay dali na. Mubalik ka sa ato. Dili maayong anhi ka mag-inusara daplin sa baybayon kay tingalig mo kalit pagtungha dini ang mangtas. Ma. Dr. Mon, pasilo ako nga. Napakalitan ko ikaw. Magpasalamat kang wa ka maigo sa akong pagpusil sa imong nahimutangan, Digoy. Dali kong mihapa sa iyo, Doktor. Kaya nakita kong giinggan sa mo ang imong almasog. Mipunting sa akong nahimutangan. Di ba gisultihan ko man ikaw? Nga ayaw gyud ubiyai ang lubong sa akong asawa. Oo, Dr. Mon. Sultihin ko kung sa imong tuyo, animala ka. Kung nga nung niabot ka din eh. Kuan kini. Dr. Mon, may mga taong nato sa sementeryo. Nagpakisayod ako sa dapit nga nahimutangan sa lubong si mga asawa. O kinsa siya? Kinsa? Kuan, wa ko makaila. Unsay wa ka makaila? Unsay ang bayon? Batanon ba siya? Unsay ang pamay? Dili siya batanon sa kutanaw. Kay lago man kay siya o hugaw ang iyang hitsura. Wansan ako maklaro ang bulok sa iyang panamit kay may kupo man siya. Pero ang iyang tingog, murag tingog sa usa ka batanon. Sa Himal, kung mao, wala lain. Ang dagsa nga mo'y naghatag og buwisit din Isla Pangandaman. Ang dagsa, si Clark ang dito sa sementeryo. Sa Dr. Mon? Mapatay ko siya sa iyong kibuhat. Mapatay ko siya. Ah! Gusto ka bulhog. Alam. Way laing pagi. Nung gabon ug ablihan ang lubong niya tong Sofia Alexandra. Aron atong mahibawan kung unsay sikreto dito sa doktor. Kung unsay yung gitaguan dito. Way na yung pagi, Clark. Pero maglisod ka. Dili kini magkadali kay last night ko kinapantay dito. Clark, kung masagot ka, tabangan ti ka. Kitang duha ang ulungkab sa lubong sa sabay Dr. Mon. Ayaw. Dinhi ka lang, bulog. Dinhi ka lang. Kay dili ko gustong mamiligro ka ning buot kong buhaton. Ibaw ka pa, Clark. E mas mamiligro ang akong kinabuhi kung magpapili ko dito sa rest house. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Sa mga tinood na, Clark. Dugay na kong ipangulbaan o nabalaka sa akong kinabuhi dili, oy. Kay hisabtan kong may pagduda na nako si Dr. Mon. Unsa? O sabtang wa pa niya mapamatod ang iyang mga pagduda. Mas maayot tingaling maniguro na ko sa kong kaugalingon. Uy,
Muban ko ni mo siyang pagbiya din sa rest house si Dr. Mon, Clark. Clark, utang-ut. Ay kong malipari. Itigaling sa imong pagbalik. Di na ko hiabtan pa ni mong buhi. Kung jakat pa kong isusulti ni mo, Clark. Labi na yun sa matuod na pagkataon ni Father Norman. Unsa? Kay nga no? Unsa imong naibawan bahin sa parian? Unsa man? Unsay buhaton ni Clark kung iyang masayran ang matuod nga pagkatao sa nagpailang Father Norman? Unsay sunod nga mahitabo? Mga kasama at ang iyang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas! Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners ang part 8 sa drama nga Mangtas. Ug karon mga ahoy na pod me. Di na lang ako i-vlog kay bisig. Na naro ba ni comment si kinsa mo tinga Kim kalimot ko. Ay sa pangahoy idol. Drama sa ta. Pasensya kayo no nga wala gini mahimo gyud mga ahoy. Sagang-sagang sa kuan ba kalisod nga dili makapalit og kahoy ba sa tindahan kay mahal man ana mga kalisinod no pasensya kayo gid nga akong mga video sige lang pangahoy pasaylo agid ninyo no sa mga gipulaan nagtanaw oh naamo na upaw sa likod sige ka-appeal sa akong vlog nga sige pangahoy isin to ano yung lihok. Dito tutikling ko. So mga kalisinor, thank you so much for watching og God bless itong tanan.